Hi guys! Mayong hapon, may buntag, may gabi, mayong kadlawon kung asa man mong parte sa kalibutan karon. Napunta sa laing episode sa atong ano no? Yaw Yaw the podcast no. So kini mo yung atong ikaduhang episode mao ni ang title ani kay Ako ug ang Kaniadto no. So naka-film nako or naka-shoot na unta ko before pa no. Nga kanang nawala man, na-delete man. Na-delete man siya. So, ato na lang pong balikan, no? Ato sang i-turn on ang do not disturb na to. Kaya nakalimot na sad ko. Oo. Pastilan, makahingaming tano, nagidlagi ba? Mao na siya. Kana, usa na sa akong present, no? Nga, kuan, pagkatao is makalimtano na gid kay ko. Mao na siya usa jud no. So ang akong masulti karon no, akong mayaw-yaw karon no kay ako ug ang kaniadto. So basically ang throwback no, throwback timing sa kayo kay throwback Thursday no. Throwback Thursday di siya. So ako ug ang kaniadto. Basically manggod ang nahitabo sa ako akay. By the way guys, if makadungog mo og ko ano. By the way, ako din inyong alagad sa kahanginan before ta magsugod no. Ako ang inyong alagad sa kahanginan. Shimmy Boy Shimron Suarez. Og welcome sa inyong tanan no. And usa pa no sa pakausap pa ako tamong imbitahon sa pag like, share, comment and subscribe kay karon naa na ni sa YouTube, no? Nanani sa YouTube. Ato na ning gibalhin kay lagi naglisod ko. Naglisod bitaw ko guys. Sa tinuod lang guys. Naglisod ko og upload sa Facebook. Mo to nga gidelete na ko kay na frustrated ko sa hatong second episode, no? Kay lisod kay siya i-upload. Nga naglibog ko kay hinay magulagi. The past few days, hinay kaayo ang internet, no? So given na siya last June 12 Independence Day and birthday ni Nikki no. By the way, happy birthday Nicole Chu no. Belated happy birthday Nicole Chu. Belated happy birthday Mamilina Sanchez. And belated happy birthday sa mga nag-birthday sa tanan ano no. And happy Pride pa din no, kay Pride month pa man ron no. So happy Pride and happy Mental Health Month no. Mental Health Awareness Month no. So ayan, and nagsugod ta. Actually nakasugod na ako sa first episode no. To lagi sa Facebook ang first episode. So gi-upload na ko siya dire as part of the first episode. So uploaded siya pero June 17 pa ta mag-start no. Pasensya isa ng mga motor ha. So ang isulti nako or yaw-yaw nako is ang sugod ay is June 17. So pero ako ning gi-shoot June 14 pa no. So at least natay given time and effort. Given scheduled episode na no. So naka-schedule na ni siya. Ready na ni siya for uploading sa June 19 no. Mao na siya. So 17 na naman ta episode, June 19 na no. So, mo na siya atong yaw-yaw segment or yaw-yaw na podcast. Ang original ani kay naa siya sa Shimron Suarez vlog sa YouTube channel katong segment no. Mao pa to siya yaw-yaw segment nako no. First 20 shorts, 20 shorts. First 20 shorts na ana sa yaw-yaw nga segment sa akong Shimron Suarez vlogs pero kay murag naka-decide ko nga himuon na lang gid ning podcast no kay bitin mo sa kay usa ka minuto ra nga pagyaw-yaw bitaw sa tinuod lang. Usa ka minuto ra nga pagyaw-yaw murag mabitin ko ba. So mao na no. So karon ato i-discuss balik ko na pod ako no kay murag na distracta. So ako ug ang kaniadto. Unsa may akong kaniadto no. So element ano yung magod ni so katong estudyante pa ko I have nagsugod ko sa unsa ko no
Nagsugod ko as a estudyante sa Marie Ernestine School, no? Mandawi campus pa to. So na dito tanan, no, since kindergarten hangtod I think grade 5 ba to, grade 6. No? So kindergarten hangtod grade 5 or grade 6 ba to. Then nibalhin mi sa Budlaan, oo. So nibalhin mi sa Budlaan around grade 6 na, no. Grade 5 ko dito kutob sa Mandawi. Then nibalhin mi sa Marie Ernestine School North Campus, which is ang Budlaan, Talamban. Around grade 6 to first year high school kada, no. Then pagkahuman na to, nag-decide mi nga layo naman jud ang Bukiron nga barangay sa Talamban, no, katong kuan sa nga nato Budlaan, no, layo na kay siya. So naka-decide mi nga naman di ay high school o elementary sa Benedicto College. So nibalhin mi ato around second year high school. Naapa mi ato sa Benedicto College nga katong girentahan pa nga school, no. Katong girentahan pa nila nga building nga karon lain na ang mga nagrenta dito. Pero nakahimo sila og ilang kaugalingong kuan. So pag third year high school hangtod fourth year high school nako, didto nako sa main campus nila, no. Which is doon na po dito, kilid siya sa PLDT, no, diha. So until now napagyapon sila, no, surviving pagyapon ng Benedicto College. Shout out sa inyong tanan, shout out sa mga napadiha nga nagpabilin nga nakailan ako, shout out ninyo, no. Pero sa mga I think bag-o na ang principal, ang bag-o na sad ang ilahang management dito, no, kay murag wala naman si Sir Ranulfo Visaya dito. Pero Sir Ranulfo Visaya, shout out sa imo, Sir June, miss you. Siya mao ako ang na dak-an nga kanang motivator, no, sa pagpadayon sa pag-eskwela that time, si Sir June. Principal siya and director siya sa una sa college and lain pa na principal actually sa elementary o high school that time, no, pero college, yes, siya mao ning overall director dito sa Benedicto before, no. Pero sa mga mga dean diha karon, I think nanay ang mga dean diha lately sa kung nakuanan kay mga I think bag-o na pud tanan, no. So I don't know. Pero wala magukuy wala ko kadto dito for quite some time. Wala ko kabisita dito. In fact, wala mi alumni reunion. Wala ko nila gi-contact, so bahala sila sa kinabuhi nila. But anyway, kay actually akong pinakaunang course sa college was Bachelor of Science in Business Administration, dara. Bachelor of Science in Business Administration, major in Marketing Management, no. So mao akong first course, pero nalagi accounting. So maglibog ko kung saan paghimo og trial balance. So ang resulta ginakatulgan ra gyud nako ang accounting. You know that feeling ka kanang ginakatulgan ra bitaw. Kay ang accounting gud na musod sa una na timing magudpod nga. Na timing masagud nga shitting siesta. So kana mga alauna, alas 2. So wala, makatulgan na gina ko. Ato dyan ko sa, magpapesto dyan ko sa luyo sa classroom, guys. As in, luyo dyan kay ko ato dyan. Kanang, magkuhan na yun. Nakaduka, mag-ingon. Kanton, makahagok yun, bitaw siya. Nadyan bitaw yung part ato nga nakahagok ko. So, marag, ang akong kuha na to, gina-skip na lang ako siya. Then, nakig-hangout ko sa mga friends na ko, sa ex-friends na ko, no, sa Bachelor of Arts in Communications or mass pabarag ka ng basic sa kanang counterpart ragod sa mass communication, no. So dito ko nang hangout hantod nga nahuman gyud ako siya mass comm, no. So mao na ako ang graduated nga course, no, Bachelor of Arts in Communications sa Benedicto College. And then mao to pero dili sad sa yun, kaya napo ko'y part ato nga murag na stress ko to the point na ning adto ko Leyte, ning hawa ning layas ko diri sa amo. Actually dili na to term nga layas, no. Pero mao inato gyapon because
again nagtrending sad to sa tibok eskwelahan, no, ning ano ko ning abot nga ano to na stress siguro ko ato kanang murag kapoy ba nga you know na. So nang 1 week ko dito sa Southern Leyte, sa Bontoc, Southern Leyte. Shout out sa mga taga Bontoc diha, ang akong mga relatives and akong mga cousins, akong mga aunties and uncles diha, no. Shout out ninyong tanan. Kato dito ko nagstay sa ilaha for 1 week, and then dito na ko na discover nga akong lola gabantay gid ako throughout the entire thing. Bisag patay na siya, no. I don't know kung mutuo mo ana, pero para na ako banggod, ang brown nga butterfly, madako man o magamay, symbolizes her. Kaya nga no, before siya namatay, naami sa ato sa simbahan nato, actually Sunday magud to. So naka-remember gid ko ani, di gid ako ni makalimtan. Before siya namatay, or atong pagkamatay gid niya, no, natingala ko kay naay nitugdong sa ako nga brown butterfly nga gamay kay siya, no. Then as in kanang dugay gid siya nitugdong gid siya diri, no. This is my right shoulder, diri siya nitugdong sa right nako. Then naka-realize ko nga the next day, or siguro a couple of hours later ato nga time, naka-receive nga namatay na gid akong lola. Kasi akong lola mao gid to siya kanang dito jud ko ba nag-atong gid ko niya at that time. Kung magkita mi, magstorya mi, storyahon ako siya, alagaan ako siya. Kailangan bitaw nga type ng pagastoryaan ako, kaya ang iyang mga apo manggod, or iyang mga apo uban di na kayo mapansin niya. Ako pagastoryaan ako siya, lambingon, bitaw kaklase sa so murag lola's boy ko at some point, no. So ato nga time, at least na meet na ako akong lola sa mother's side, and kay ang akong lola sa father's side wala na ako ma-meet, no. I have not met her. Although akong lolo sa father's side, yes, na-meet na ko. Pero akong lolo sa mother's side, wala na ako ma-meet sa si Anheng Lologaw din, no. Pero besides that, katulad siya nga lola, no. And at the same time, siya pod ang ni-stay sa ako atong time nga ning layas ko sa diri sa amo kay for 1 week straight di brown butterfly kung asa ko nagstay ko adto kay Manoy Wendell nako nga shoutout Manoy, hello, if natanaw mo, no. Nagstay siya dito kato nga butterfly for 1 week. This time dako siya nga brown butterfly for 1 week straight, hangtod nga ning layas pag ning balik nako sa Cebu ato nga time dito gyapon siya, no. So she stayed with me. So dito ko naka-realize nga I'm protected, I'm guided, no. Although makaibaw man ta nga namang uban nga di mo tuo sa kalabitaw inana kana mga realities nga about spirituality, na uban nga dili kayo matuo because again focus kay sila sa religion, focus kay sila. Ako kay dito ko naka-start og believe gid na naagit spiritual energies na gina siya tanan. So that's why nag-focus pug ko sa pag frequency karon lately, no, pag enhance sa ako ang spirituality nga side. Anyway, then moto ang next nako nga istorya is what happened to me after nag-college ko. So as far as I know, nakalimot lang kong discuss while nag-college ko. As far as I remember, nag-college ko, then murag na ako part adto nga ning murag hinay lagi akong suga. Naunsa man akong suga ba? Hinay man. Tara. Lo. So okay. So no. Then na ko kay ang realization adto was nakatrabaho ko partly or part-time as an ESL teacher. Basta ko mosalar adto because again my students don't know kung unsa ba ni
akong students ato was Vietnamese people, no. So murag lisod sad ko because again wa kay ko training or background sa pag-teach gyud. Pero usa man gud na sa path, life path number nako, which is 3. Akong life path number is 3. And then at the same time, akong birthday revolves around teaching good, no? If you add all your numbers, and then basta na-add mo numbers, and then basta nanay process, numerology na siya tawag, no? Ang imuhang maano ana is what is your life path or imong job, no? Life job para nimo, or usay fit nga job para nimo, which is teacher good, no? Teacher or leader, no? Nagid na siya. So mao na nga before bisag usaon ako, I really have previously nga wala pa na akong i-delete akong account, was I have an academy kanang university, no, for different courses na ganin naka-graduate ko na to sa podcasting, na naka-graduate adto sa writing, no. Hopefully soon ako ibalik to mga university, online university, no. Kaya syempre mao naman gina-trending online university. Even ang UP has a free online university, which is nakalimot na ko sa because baragi kapoy na sad siguro ko sige ga take og courses, no. Pero nakaunom ko ato ka certificates. So additional learning lang pod ba. So no, never stop learning. Bisag tiguang naka, never stop learning. Mao gyud akong ginaano ninyo, advice sa inyo, no, mga young kids diha. Kay kibaw ko ang mga young kids karon medyo na nagigtas sa point nga liberated kay sila, na uban na nagkaanak na, sayo palang gani kayo. So murag kids, stop school, no. Tungod kay ang ambot lang sa good sa educational system sa Pilipinas, di na lang jud ko mo comment no, pero controversial magud nang ato ang educational system. So marag na di na ko mo comment kay basig you know na. But yeah, so after adto nga part nako, diba, nag ESL teaching ko, balik ta no, ESL teaching. After adto murag nakabantay ba ko nga try ko og VA or virtual assistant under ni sa akong Ate Farah Rasad, no. Ate Farah Valioso, shoutout sa iyo, no. Tagalog siya, pero ang iyahang mother is akong auntie, no. Nga Bisaya sang dako. Shoutout diha, Auntie Net, shoutout sa iyo. Shoutout nimo, no. And mao to, so dito ko under ko niya and everything, no. Pero wa sa ko masaler abot lagi, cause again I don't want to work for somebody else. Mao na ako na-realize, di ko ganahan nga motrabaho para sa ubang tao. Mas gusto ko nga ako yung motrabaho para sa akong kagalingon, para sa akong pamilya, no, for myself. Ako in a way nga dili man ta selfish, no, pero gusto ko nga ako ang akong kagulingong boss kana, no, which is why nag-focus ko sa content creation karon. Anyway, next is after nag-college ko, nagka-graduate ko, naka-remember ko nga nag-take ko og break before anything else, no? Then after pila ka months or sa year maganda siguro to, nag-start kong trabaho as a call center agent, no. Call center agent sa lain na companies, no. So, sa Gonson na to, no, we have CVG, Concentrix, previously CVG, and also basta mga other companies. Di na lang ko mo detail masyado kay basig maano to sa NDA na to, no, and non-disclosure agreement. So mato, no, and after adto murag katong pag-pandemic didto gid na shutdown gyud tanan dito, no, including my career. Then pag-pandemic, what happened was dito na ako nagsugod sa meditation, which is natingala ko because ang uban naka-survive man sa
kuan, pero ako wala, no. Naka-survive sa call center industry pero ako wala because at some point gipaundang na curious gani ko adto kay naglibog ko kung gi-fire ba ko adto or gipaundang because certain issues happen, no. So I think kato gi-guide sa ko ato, gi-redirect sad ko adto ni Lord God, no. Lord Jesus Christ, no. Redirect ko niya to something else, which is why karon na focus ko sa spirituality. Yeah, and until now meditation hangtod nga naglain-lain ako trabaho. I was like co-host, host sa mga different live apps, Bigo, Miko, Uplive, and all the other mga apps nga ginagamit ako sa una. Pero wasad mo saler. Why? Because I was working with others. For others, no? So murag no lang ito, mao na akong kuan nga karon akong gi-focus was for my content creation. In fact, ako meditation station, shout out sa mga nagtabang na mga nag-comment dito, mga nagpa-realize na ako nga effective gid ang actually faceless YouTube channel to siya. Ako faceless YouTube channel is called Meditation Station. So ang Meditation Station is for those nga mahilig mag-meditate, no. For different frequencies, for mga guided meditation, something like that, no. And so kato siya actually gathered. Dako kayo siya og gathering sa ko kay karon na nata sa 5,000 views kapin didto. And then ang 100 hours plus watch time. Dako kay siya watch time, no. So and then after that to nanata sa 94 subscribers. So dako na ta didto og update, no. Nya what else? At the same time, daghan pa kog mga channels, no, nga gina-work on nako today. At the same time sa mga social media, almost all social media present ko, no. Sagasa na lang ko social media just to have a content creation career. Kaya mao gyud lagi na akong kuan, mao lagi na ako ang segment gyud ba nga murag mas ganahan ko mag-focus ko sa content creation, and at the same time karon kay at least karon ang akong content karon sa Yaw Yaw the podcast has a content plan. Thank you to ChatGPT for giving me a content plan kung unsa man gani ang akong mga content diri, mga title iyahan ang ginahatag para nako, no. So for example, kadtong first episode ngano gani ni, no, ngano gani ni was the title. So then karon ako og ang kani adto, which is why I'm here, no. I'm already 29 years of age and still making content, no. And it is ang akong atong Yaw Yaw the podcast is twice a week. We have Tuesdays and Thursdays. Mao magina akong schedule. Tuesdays and Thursdays 3 p.m. Bisan sa akong previous podcast katong kahit anong topic podcast, Rest in Peace. Inanagapon siya. 3 p.m. Philippine Standard Time. And daghan na po to siyang episodes. Tuesdays and Thursdays po to siya. No? So pero sa una naka-focus mi sa Spotify karon ano na lang. YouTube na lang ta because we have a lot of subscribers na sa ating channel. We have 20 subscribers. So, marag na-stagnant maguning YouTube channel. So, gamito na to for another purpose, no? Repurpose ba? So, mga no, podcasting, faceless YouTube channel, content creation, good. Akong i-focus karon because mamalagi na. Daghan tao naman good ang naka-discover gid ani ba na content creation really works. Bisag akong mga kaila nga katong sa akong mga ano sa una, akong mga igsuon sa akong mga yaya sa una, akong mga nannies, no. Si shout out di ay kaya Kuya Mario Gumapak, no, kay grabe verified badge na iyang gamit karon sa Facebook, guys. Dako kay siya income. So usa siya sa inspiration kung ano gihimo na ako ning Yaw Yaw the podcast is because dako kay siya na income na, no.
tungod sa iyang reels. So ako gasigi ko kung unsa ba akong gibuhat ani, edit ko ani, ako ning i-edit into reels, no? Para at least naatay mga ma-post pod sa Facebook. Kay verified badge na siya dito, guys. Verified, in fact, ang verified badge mong good is number 1, natay choices dito, no, which is babayad ka or dako kag audience, dako kag engagement, dako kag kuan. So kani basically ang una gid nako nga step ani was ingon ni ana ko ni ChatGPT, tagai ko og content plan para sa akong mahimong podcast. So for 1 year, 2 episodes per week. So about to, for 1 year and 2 episodes per week, so good June, tagaan ko yung content plan. Unsay mga title, unsay mga episodes nga dapat discuss, unsay mga kuan. So dako kayo og tabang nga ChatGPT sa ato, guys. Sa tinuod lang mayngon ta nga AI is ruling the world karon? No, not really. It's helping us, no, sa pagkakaron, because again, sa mga movies man god ginaano na nila sa mga movies, no, gina-predict nila nga ang AI has a mind of its own. So not sure pa ta na, but again si ChatGPT dako kasi tabang para nako to make this podcast better, no. So mao to, guys, mao to ang atong yaw-yaw segment or yaw-yaw podcast episode 2. Pasalamat ko sa tanang mga nisanong sa ako ang Facebook nga first video sa Facebook, no, which is katong first video nato diri gin-upload na lang po nako dito sa Facebook daan before diri, no. That in itself is part na siya sa atong podcast, no. Kato lang daan gained almost 200 views. Kato lang daan nga video, 200 views na siya hapit, no. So thank you kayo, because in less than 2 days dako kay siya og viewership, no. Gihuman gyud yung tanan, no, which is dako kay to siya nga watch hours pod. So pasalamat ko sa tanang nisanong, sa tanang mga nihangop sa atong first episode sa Yaw-Yaw the podcast, no. Kauban na inyong alagad sa kahanginan ninyo, Shimiboy Shimron Suarez. And don't worry, kay ang kaning wound vac amot lang ganos ani mahuman, pero di na mo kadungog ani very soon, no. Hapit ani mahuman, no. Akong wound vacuum, so di na mo kadungog og sound nga constant. Ang natay mga improvement very soon, no. Kay natay mga sponsors, salamat din po sa ako mga sponsors, guys, nga nag-donate sa ako ang mga kagamitan, no, para sa pag-improve sa akong content creation. Thank you very much from the bottom of my heart, no. Kay dako kayong improvement, no, ang akong kinabuhi after that, no. Like kanang sa mga in fact na ining donate na ako og kanang Android TV box. Kana lang daan Android TV box. Mga parang instead of inyong TV is dili smart TV, mahimo siyang smart TV tungod lang no, Android TV box. Kana lang daan is a very big improvement, no. Kay ni sponsor gud sila for me, no. So thank you kaayo. And thank you sad sa mga ning donate sa ako og Twilight Saga series nga libro, kada dako sad ng improvement, no. Kay although pa na ako siya mabasa, pero manikamot ta basahon ako siya within the next couple of days. Kay actually katong rest day kay since wala lagi may internet niya tong June 12 hangtod gahapon, and I think hangtod gahapon akong gibuhat was Netflix. Sorry naman. Okay, ang Netflix nasa sponsor magod. Shoutout kay Ate Catherine Lim Suarez Duran de kay akong gi-sponsor pod sa Netflix and sa Spotify. Thank you kayo, no. And salamat sa mga nag-donate, padayon sa pag-donate, no. Kay napay mga moabot na mga pa-improve sa ako ang content creation. Again, thank you very much, no. And sa mga gusto pang mo donate, no, you can always message me sa Facebook, Shimron Suarez, kamo rin bahala niya, no. Katong ang profile picture nako is ang animated nga naong nako, kanang cartoon nga naong nako, no. Ganahan mo ko kanang cartoon nga naong gud, but I don't know, marag
karon na ako sa face nga ganahan ko og kanang animated or cartoon nga profile picture, so mao na siya, no. Mao to, no. Mao to nga atong second episode sa Yaw Yaw. Ang title ani kay Ako ug ang kaniadto. Daghang salamat sa inyong pagsanong ug maayong adlaw kanatong tanan. Bye.